Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maing mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ano na punta mga higala na ini atong tulumanon sa kahanginan, CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon mga higala kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acam. Abino adlaw na usab karon nga Biyernes, no? Pizza 4 na kini sa bulan sa Oktubre, tuig 2024 ug happy fiesta sa ako ang mga paisano nga taga Manhuyod, no, ug ingon usab ang atong silingan nga probinsya sa Siquijor kansang ilahang capital town ang Siquijor nagsaulog sa mao gihapong fiesta, no, Senior San Francisco de Assisi. Naala, no, happy fiesta na kanatong tanan nang hinaot kita nga anaa kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon. No, padayon kita sa ato ang mga gibuhaton, no, karon daing bulan na mga higala gitawag nato kini karon og Holy Rosary Month, no, muna nga starting October 1, no, nasugdan gid usab namo. Swerte kay mga higala, no, kay timing ko pag ayo ang pagbisita sa mahal nga Birhen sa Fatima diri sa Ayungon, no, muna nga nahimo po to siyang sinugdanan gid usab sa amo ang pagdebosyon sa Holy Rosary Month, no, ingon niya no. Nahala, no, may mudto na ato dahil nga timbayaon usab ug mayong mudto ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato ang mga kaparian Lukub, Kabisayan ug Mindanao nga nangalagad sa Katolikong Simbahan. Mayong mudto na kanatong tanan, no, dila sa Cebu. Diha man ko ni graduate mga higala sa Seminaryo Mayor de San Carlos muna nga mora og duna kayo ko matud palagi dako kayo nga kini connection sa Archdiocese of Cebu kay ubay-ubay po kung mga kaila din ha kay diha biya ko ni graduate sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Although nga doon na naipipila nga wala po din taon man nagpakaila nato katong unara kay namo, pero kato pong nagsunod namo nga ulahira pug kaayo namo wala na to kailan nako. Pero katong akong mga kontemporaryo, no, si Father Kipling Agravante, si Monsignor Agustin Angkahas, no, si Padre kining Joseph Anore, no, si Father daghan pa kaayo mga higala nga mga classmate ako din ha, no. Muna nga akong timbayaon, no, ako pong mga contemporary daghan pa kay nakailan ako din ha ni Padre Acab, no, si Padre Acab, no. Nahala, no, may mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas. Aboy, no, arita mga higala sa ato ang CBCP News, balitang simbahanon ni ining kamudtuhon, no. Padayo ang parokya sa Sarat, Ilocos Norte gisaulog ang ika-300 katuig nga anibersaryo sa ilahang pagkatukod, no. Ang Sarat, kining Sarat mga higala mo biya ni ang hometown ni former President Ferdinand Marcos Sr. Mo ni ang hometown nila, no. Kini sila si Bongbong taga Sarat, Ilocos Norte ni sila, no. Bongbong, pero kini si Bongbong higala nga ato ang halangdong presidente kuan ni siya kanang ang iyang mama ani si Imelda Romualdez taga Palu o taga Palu Leyte ba ni siya kasi kay kuan ni siya taga Leyte ni si sister si Ma'am Imelda Romualdez, milyonarya sa gyud ni mga datuon man ang mga katsilaon man ang mga Romualdez just Leyte, mga kaman sila mga Mayo o Kitsura ba, mga tanawa gud si kuan Ferdinand Martin Romualdez, mga pag-umangkon man niya, no. Mga Romualdez, mga may kitsura na muna nga kini sila si Bongbong, mga kuan ni sila mga mistiso na ni sila. Noon niya muna mga higala noon niya parokya sa Sarat, Ilocos Norte gisaulog ang ika-300 katuig nga anibersaryo sa ilang pagkatukod. Unya karong adlaw mga higala tuwa karon ang atong talahorong obispo dito sa Roma aron pag-attend sa Synod on Synodality. No, karong adlaw magsugod mahigala no October 4 ang Synod on Synodality, no. Pila dagito ka semana mga duha ka semana dago ang Synod o Synodality mo na nga naapoy mga lay nga nikuyog dito karon to sa Roma, no. So karong adlaw ampo nato mahigala ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez,
ang tanan nga mga kaobispuhan nga tuwa karon didto sa kining Roma aron pag-attend sa Synod on Synodality. Mao kadto mahigala mga balitang simbahan niini kamudtuhon ug ari kita sa atong Saint of the Day. Of course, ako nang ginaingon manghigala ang atong santo karong adlaw walay lain kung dili ang akuang patron, no? San Francisco de Assisi. Italiano man si kuan. Italiano man si San Francisco de Assisi. No, unya matud pa usa kini siya ka anak sa usa ka dato nga negosyante. Unya naka-decide ni siya nga magpuyo sa kinabuhi nga kanang yano, simple life ba muna nga iyaha nga giapod-apod, no? Buhi pa iyahang papa. Iyang giapod-apod ang iyahang kabtangan sa iyang papa sa mga pobre. Unya siya nagpakilimos mo na nga nagduda ang mga tao nga nabuang na ni si San Francisco. Pero nadugay nakita niya lang nga wala man pud ay mabuang ni kani ang iyahang pinalimsan iya man pong gitabang sa mga pobre. Muto nga daghan na kayong nanunod niya o gani natukod ang kining gitawag natong Order of Friars Minor, no? Friars Minor, no? Order of Friars Minor nga gitawag natong mga Franciscans. Siya gyud mismo ang founder ni OFM. Nahala, no? So karong adlaw may gala fiestas man huyod, no? No? Pamista mo sa kumbinto. Sa kumbinto, pamista mo sa kumbinto o sa balay ni Mayor Rafi Andaya. Kaya matod palagi sa mga istorya po ba, nga kung gusto mo mamista sa lungsod, adto mo sa balay politiko o balay pari. Kaya sigurado yung makakaon ni dihan. Okay? Labi na kay gadulong ang eleksyon. Filing of candidacy na go. Dito pa ang mga kuan karon, ang mga politiko malipay kay na sila ug dunay mo adto nga botante sa ilang balay. No? Ang problema ug taga-Bindoy ka na. Pero pag pangutanan nimo, taga-asa ka dong, ina taga-Manhuyod ka. Taga-asa man ka, taga-Balaas ka. Anyway, ayaw rang limod-limod, no? Mas mayo nga mutugan jud ka taga-Manhuyod ko giingnan mo guming padriakam nga ari mi papamistahon sa Mayor Rapi. Ingon ni Mayor Rapi di padriakam ya, pero dili na ingon ni ana si Mayor Rapi. Buutan na, manghud na sa ako ang classmate si Rio Lito Andaya, no? Kana ako na classmate ko na ako na, classmate na ko na. Amigo na ko na Lito Andaya, no muna, no? Ang iyahang manghod, kamanghuran man na nila. Si amot og kamanghuran ba si baye ba tong kamanghuran ninyo or murag si Rapi. Ingon ni ana, no? Nahala, no? May mudto na kanatong tanan og happy fiesta. Ari na ta mangigala sa ato ang catechism. Ang atong topic karon is ang pagkahulog, no? Pagkahulog, the fall, no? Ang Dios hingpit ug maayo. Ang Dios hingpit, no? Ug maayo ang tanan niyang gibuhat. Hinuon dili gyud malikayan nga niining kalibutan na aduna gyud mga kalisdanan kansang hinungdan mao ang kadautan nga bunga sa kakulangan sa nga nabatunan sa matag usang-usa, no? Adto pa gipasabot diri sa ato ang katekisis nga bisan tuod kun maayo ang tanan nga nahimo sa Dios, pero di gyud malikayan nga aduna gyud mga kalisdanan tungod kay bisan tuod ug maayo, no? Bisan tuod ug maayo ang tanan nga gihimo sa Dios, gitagaan man gud og katungod sa Dios ang tao pagpili, no? Pagpili nga nato ba manatawag nato the freedom to choose. So muna nga tungod kay nakapili magsayop lagi ning uban. Muna nga adunay mga kalisdanan. Gani si San Agustin mismo nalibog yun siya ngano nga wala na lang kumpletuha sa Ginoo, nga iya na lamang gibitaw nga dili na lang niya pa desisyonon ang tao. Pero matud palagi ang the freedom to choose sa tao gasa kana sa Dios nga mas makapalig-on pa sa pagtuo sa tao ngadto sa Dios. So muna, no? So muna nga sa kung atong basa si San Pablo ba, kung atong basahon sa ikaduhang sulat ni San Pablo sa ngadto sa taga Tesalonica kapitulo 3 bersikulo 2, matud pa niya, iampo usab kami, ako nga matud pa niya, iampo usab kami nga ilikay kami sa Dios gikan sa mga bangis
ug daotang tao kay dili maayo ang tanang mga kay dili maayo ang tanan, kay dili ang tanan adunay pagtuo. No mo na gisulti ni San Pablo ngadto sa Tesalonica, no, ikaduhang sulat niya, no, nga magpaampo lagi siya kay dunag yoy pipilag yun nga dili mayog plano sa kinabuhi. Ano? So muna nga tungod kini manghigala kay mo lagi nakapalibog ni San Agustin, siya mismo nilibog siya kung ngano nga wala na lamang gyud kuhai sa Dios ang tao og katungod o pagpili og unsay maayo kana bitaw himuon na lang bitaw bang mura bag robot ba nga i-program na lang nimo og mao nag-iyang sundon. Pero ang Ginoo lahi, ang gihimo niya nga tao iyahang gitagaan og katungod sa pagpili kung mubuhat ba siya og maayo o dili. Muna nga adunay pipila nga nasipyat in taon pagpili, muna nga aduna na hinuoy kalisdanan o sala sa kalibutan. Nya muna hinungdan ang pagpili manghigala nga wa magkadimao maoy hinungdan sa pagkalaglag or pagkahulog, no, the fall ang pagkalaglag. Malaglag ka ba, malaglag. Unoy kanang word nga pagkalaglag murag na murag kuan man na. Murag may pagkabinisaya man siguro na, pero may pagka-kuan pod, may pagkahilonggo o may pagkatagalog, pagkalaglag. Murag Tagalog na, no? Pero ato rang gigamit-gamit, no? The fall ang pagkalaglag, no? Ang kapirdihan, ang pagkahulog, no? Kung atong basahon ng higala sa Roma kapitulo 5 bersikulo 20, gihatag ang balaod aron mudugang ang kalapasan apan diin mudaghan ang sala labaw pang mudagaya ang grasya, no? Muna no nga bisan tuod kung tuod lagi sa kuan ba kana bitang sayop nga pagdesisyon sa tao kung sa iyang pilion maayo ba o daotan o dunay uban nga mopili gyud og daotan gyud kay murag masayon ra nga makakwarta, pero dunay giingon sa ang Ginoo nga bisan tuod kung daghan ang mga tawo nga masayop sa pagpili apan kung mudaghan gani ang sala labaw pang mudaghan usabang grasya nga gi-offer sa Dios ngadto sa tao. No? Muna gitawag sa in English og where sin abounded, grace abounded all the more. Muna, no? So kung ato nga tan-awon ko higala unsa man ning sala, sa ko nang ginaingon mga higala kining sala bunga gyud kini sa sayop nga pagpili, no? The failure to choose what is right and refrain from choosing what is wrong. No mo nahitabo kang kuan. Kay kini kong sala mga higala kung ato gyud tan-awon sa kasaysayan sa atong pagtuo, dungan gyud sa pagkahimo o sa kalibutan, do na dayoy mga sala nga nahimo sukad pa nila ni Adan. Di ba no? Nya sipyat budto si Eva magmuto na nakasala sila kay imbes nga gitudluan sila sa Ginoo nga dili ipakaon ang mansanas sa diha nga gitintal sa bitin, no? Ni desisyon pud siya nga mukaon na lang pud siya mansanas. No? So muna nga sukat pa sa sa pagsugod sa kalibutan nagnaa gidayon ang gitawag nato nga kining sala. Muna nga gipadala sa Dios si Kristo no aron pagtubos sa tanan nga mga sala nga nahimo sa tao. Muna nga matud pa sa ato ang teolohiya o sa ato ang pagtulunan sa katekisto nato nga diin kung asa dapit na laglag ang tao didto pud kini gipabako ni Kristo, no? Di ba nalaglag ang tao tungod sa kahoy sa mansanas, no? Kaningaon silang duha si kini Adan ug si Eva, no? Nangaon sila diha sa kahoy sa mansanas, pero diha pod pabakuna ni Kristo ang kalibutan diha po sa kahoy, no? Sa kahoy sa krus. Muna siya, no? Ang pagkalaglag ug ang pagbangon, no? Nga kita ginalaa sila si Adan ug si Eva nalaglag pinaagi sa kahoy, ang bunga, ang pruta sa kahoy. Apan gipabangon ni Kristo gitubos pinaagi usab sa iyang kamatayon diha sa krus. So muna nga kining gitawag nato og mga ingon niini nga mga pagtulon-ana sayon kay natong sabton ang sala di ay, no? Sayon kay natong sabton ang sala. Kabalo kag unsaon nato pag-ila ang sala atong ilhon kung aduna ba kitay kining gitawag nato hugot na pagtuo kang Kristo nga mopili gyud kitay usa ka eksakto. No? Ngato pa sa ato ang sabton ginato ang sala pinaagi
pinaagi sa pagsabot nato sa atong relasyon nato kang Kristo. Atong sabton una ang balaod. Kung wala kita makasabot sa balaod, no? Saan man nato pag nakabalo ba ta og nakasala na ba itag wala? So the first thing that we should know is that we should know what is the law, no, nga gitudlo ni Kristo. Unya ang walaod nga gitudlo ni Kristo simple raman. Higugmaa ang Dios labaw sa tanan o higugmaa ang Ginoo ang imong isikatawa sama sa imong kaugalingon. Kung naa ka nagani ni anang imo nang nasabtan ka na og napuy-an sa imong kinabuhi, no? Medyo makuan gyud ka. Makalikay-likay gyud ka sa pagpakasala. Pero adunay mga buluhaton ha. Isip Katoliko, no? Aron nga mas mulig-on pag yun ang imong mayong relasyon kang Kristo. No, sa tayo mayong buhaton, number 1, live a prayerful life. Oh, that's number 1. No, nga maglikay man lagi kitang makasala tano. Nga saon man nato paglikay kung wala po tayo ampo-ampo. So number 1, kinahanglan magmayan ang puon kita. And number 2, moapil gyud kita sa mga kalihukan kabahin sa mga sakramento. Bunyag, kanang gitawag nato pangumpisan, mukuan kita, musimba kita, magpakumpirma, unya pag maeksakto na tas edad, magpakasal gyud sa pari, no? Unya pag panahon nga hapit na tagwaon sa Dios, mudawat gyud kita sa kining gitawag nato og anointing of the sick, hilog mo sa kiton, ug ingog ano sa duna gyud pipila nga muhukom parehas nako nga magpari gyud. Ganyan no. Number 3, kinahanglan nga atong paningkamutan nga ato yung maangkon ang mga mayong bertud nga gitudlo ni Kristo. And sunod is doon na gyud kita gitawag nato og naa gyud kita komunidad nga atong gipuyan, no? Living in a community life. Keep away from sin. And the 6 is be of service to God and others. And number 7, help others come to know, live, serve, and follow Jesus. Klaro na ha? Klaro na. So, ato niya nang balik-balikan mga higala ha? Kay kining pagkalaglag na to usahay doon nagang kayo ng mga hinungdan. Dila sa takutob ha? Ato niyang balikan og mga adlaw mga higala, Sabado. No, nga pitsa 5 kay ato gining sabton pag-ayo kining mao nato nga pagtulunan. Okay? Klaro? So, sa may oras nato, padayon ta no ato nga dugangan kang ato ang second portion, papacy. What is papacy? Ayan no, ikaduha na ni siya nga parte sa ato ang catechesis. What is papacy? Papacy is an additional source of authority for Catholics. While many Catholics turn to the Bible for guidance, they are also able to turn the teachings of the Pope, no? And the Pope, no, is important as he represented a direct, line back to Jesus. In this, Catholics see Jesus present in the papacy. At binasayon ha, the papacy is an additional source of authority for Catholic Church. Ito pa, diha sa Santo Papa, no, makita nato ang matud pa kining gitawag nato otoridad sa simbahan. No, kaya nga naman, siya mangyud ang adoray direct line to Jesus. Kaya nga naman doon naman siya direct line to Jesus ang Santo Papa. Tungod kay ang direct line to Jesus, mauman ang mga apostoles. Unya ang mga apostoles, ang Santo Papa, mauman ang direktaminta gyud nga sumungtunod sa mga apostoles. So muna nga makaingon kita nga ang Santo Papa maugyoy adunay direct line back to Jesus. Unya ang buton-una nato kitang mga Katoliko nakita gid nato si Jesus diha sa Santo Papa. Kay siya man ang adunay direct line ngadto kang Jesus. Maklaro ba? Ano niya? We Catholics believe that Peter is the first pope because of his big responsibility. Kay doon naman lagi siya kung atong basahon sa Juan kapitulo 21 bersikulo 15-18 nagkanayon si Kristo. Katulog yun niingon sa Simon anak ni nahigugma ka ba kanako? And then niingon si Kristo, oo Ginoo, nasayod ka nga nahigugma ako kanimo. Ug niingon si Kristo ngadto kang San Pedro, atimana ang akong mga karnero. No? So muna gisulti ni Jesus. Abay no, usap po na itong balik-balikan.
balikan po na nato og mga adlaw mga higala kay wala na tay oras. So ako lang gyapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios mga kagahom tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.